Somebody call 911. Shawty fire burning on the dance floor. Whoa, I gotta do it. Bisaya version. Why, sige ba mo? Sige na to kayon, ha? Ha? Ano na lamig kayo? Dito na to karon buwan, lamig kayo na. Lamig ka na ba? Perwi! Sabado ramaw. Kabaw mo sa mga karon ng quiz sa akong iluto karon kay utok sa bulinaw. Unsa man na ka ni Ochisi? Buang ulol. Ala na udlo. Man, natay sa wala kay di ko ganahan makaon ng gatong itlog. Okay mga anak, makadaw kay kus bulitsi pa kanon tamog Jollibee sa Metro Pachod, ha? Lamig kayo na, ha? Mak, ang burger buhi o tanawan kaon siya. Sagat karon mga natay vegetable. Unsay may tabo sa pamilyang Simpson dako mata. Tanawa ang sunod na version sa Simpson Bisaya.